Kami ang giilang mga maayo sa karon, di ilang fraternity nga na ay duha ka leon. Di man labon sa uban kung unsa ang naa sa amo. Hangtod karon kinapadayon ang pag-usbong namo og sa banwa. Kakaron akong gidak-an, diri nakahiusa og kami girespetuhan sa tanan. Maong padayon mi sa pagbarog, nitahod na sa amo tong mga nag-inisog. Grupo nga na ila sa amo ang pagkatinahuron. Basta-basta matibagtan ng babang among banggaon, na buo mitungod sa amo ang mga dignidad. Di garboso apan na ay mga abilidad, na sa amo ang katagang gitawag nga kapatiran. Pagka maayo nga maoy nakita sa tanan, 2 kilyon ang tawag nila karon sa amo. Padayon ta sa pagpadayon hangtod nga muda. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan. 1975 ang pagsugod ug pagtukod sa amo ang grupo. Ubay-ubay na sad ang anibersaryo ning labay. Pasabot nga kami numero 1 ug angay nga magpataas ug dili kami magpaubos. Ginahangad mi sa uban wag madungog nila ang dos. Paminawa ug maayo kay wa ni sagol bakak. Isuon ang among turing sa amo ang mga brad ug palambuon pa namo ang among fraternity. Lakip na among chapter diri sa Butuan City ug sa himpit nga lugar bisan asa papaingon. Di mawala ang grupong gitawag nga 2 kilyon. Taas tuog gid mi perminti sa among gisudlan ug gituring namo nga ikaduhang kalibutan. Ang respeto nako gipaagi nako kanta. 2 kilyon magpabilin permi sa ako. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan. Kami ang giilang hawag nga grupong di malupigan. Ang among pagkamaayo ang among gibarogan. Bisan unsa nga pagsulay kay di na muna atrasan. 2 kilyon ang girespetuhan sa tanan.